Naunsa man ka nasag man ka. Harap sa kanan, kaliwa. Uy, naunsa man ka. Hoy! Kanan! Salot! Gano'n nagunay man mo? Left, right, left, right, left, right, left, right, left, right, left, right, left. Harap sa kanan, kaliwa. Uy, naunsa man ka nasag man ka. Tama man ako, kanan man ang gingon. Pataka naman ka, nakagkaliwa. Sige, sige, harap sa kanan, kaliwa. Uy, naunsa man ka. Usa man ako, waman ko talaga sinabutan eh. Ikaw man, slow man kay ka. Ako nalikuman ba? Harap sa harap, harap! Naagoy, nabuhan naman tani, oy. Dili naman ingani. Ingon ko, harap sa harap. Nano sa kuha man kaniya tubang? Ingon man ka, harap sa harap, harap. Di diya tubang ko sa imo, ha. Sa mukha yun ni mo ako. Left, right, left, right, left, right, left, right, left. Likod sa harap, sa harap. Hoy, bakikang! Ngano ni ato ba makasakuha? Likod sa harap. Ha? Likod sa harap? Ibalin ako akong likod dire. Dungol makabakikang, oy. Dito ato bang ba dito? Dungol. Ay, dito di ay. Sige, marcha. Wala to, oh, wala to, oh, wala to, oh, wala to, oh. Tara, pahinga! Laki sa mga. Kinsa man na, Bert? Halaak mo si kalaban na ba? Alito! Alito! Di naman siguro ko makita, Dre. Bert! Tago, Bert! Tago, Bert! Kaya amado na sila! Bert! Ano di ako makitago? Ay, sa mo siguro na eh. Di naman ko makita na eh. Ay, tara. Sulong. Wala ako! Wala ako! Wala ako! Alito! Alito! Ay, kalaban ko na ay ka naman mga pusilo. Reloadaan, Bert! Kaya basig binigraan na nilon! Aw, maigo mo ani ako pusilron. Tulok-tulok good no. Oh, tanawag si Mod. Ista ba yan eh? Nabalay po sila, ista! Ayaw mo kumpiyansa. Kita mo ani akong pusil. Puwak haban eh. Wow! Wala man ganun na ibangat! Ay, gusto ni mo gira ha? Bakikang! Tago! Tago, Bert! Bang, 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 bang! Bang, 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 bang! Bang, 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 bang! Ah, dili ko is na disnay! Bang, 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 bang! Hoy! Kanan! Salot! Gano'n nagunay man mo? Abi kalaban ni Colonel! Abi lang ko na akong kalaban ni Colonel! Una-una maputila! Aw, lisod, pulog ka mura. Apil ko, be. Bang!